Tinuon o guting kayo ni mo pangay Biblia. Wa kay makita mga igsoon, mga higala nga sa diyan nagitukod ni Kristo ang iyang iglesia, iyang hinganlan. Wa gyud hinganlan. Tinuon dunay mga tao nga nagtawag nining iglesia nga iyang gitukod. Buhat 9 versikulo 2 sa American Standard Version gitawag og New Way. Unya, mao na unang pagtawag sa mga tao sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoo. Ug ikaduha nga pagtawag, yatagan og bago nga pagtawag sa Buhat 11:26 gitawag og Christians. Ug kini nga pagtawag kanila nadani nila hangtod sa daghang mga katuigan. Okay. Karon ano manggo pamatugan nga iglesia ang gitugod sa atong Ginoo, Seventh-day Adventist. Huwag mabasa sa Biblia nga Seventh-day Adventist. Kung saan man nato pagpamatug, nawasan hingali. Nagingog yung Ginoo, magtukod po iglesia. Ingay ni Pedro. Apan huwag hingalan, pero gitawag sa mga tao, New Way, iglesia ni Kristo, iglesia sa Diyos, Christianos. Pero, ako ang pamatudan na mo ang gitukod ni Jesus Christ, iglesia, Seventh-day Adventist. Ato sa i-describe, unsa ning Seventh-day Adventist, kung makalusog matanili. Kaya tanan na po, kaya walang gudihinganli nga ang iglesia gitukod sa itong ginawa mo, gudihinganli. Kung sa ganing mga iglesia karon nga itong pasilungan, mga ngalan, ang atong pagdipinsa, palusog na lang. Tanang kag makalusog basa. Ug Seventh-day Adventist basa, ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoo. Mato pa nila. Asa, ako sa katagong definition unsay Seventh-day Adventist. Kanang Adventist, mga tao kana nga nagpaabot nga nagahulat sa pagbalik sa atong Ginoo. Unya ang Seventh Day, ikapito na siya adlaw. Sa ito pa ka na Seventh-day Adventist, mga tao nga nagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoo nga nagapahulay sa adlaw ipapahulay nga mo ang Sabado. Seventh Day. Seventh-day ang tuloy. Namang gani na sa Exodus 20, versikulo 8 at 10. Remember the Sabbath day. 6 days shall thou labor and do thy work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord your God. O kini na himong ipapahulay sa Israel, gihatag sa Diyos, bisan pa gani mismo ang Ginoo. Ipahulayan niya kining adlaw. O kana na himong timailan sa Diyos o sa tao sumala sa Ezekiel 20 versikulo 12 ngadto ang buhok 20. Timailan na ikaw tao sa Diyos o ang Diyos o imong Diyos. Karon bisan pa si Kristo mismo kay nagtao siya ilalom sa Diyo. Nagpatay siya sa adlaw na ipapahulay. Sa Lucas 4:16 nahimo niyang batasan wato sa sinaguba sa matagat ng pagpapulay hindi maminaw ang basa. Di man magtrabaho ato ka sa ato ka sa simbahan o sinaguba. Kaya matod pa niya nga di pahinungduman niya ang iyang mga apostoles sa wapa mga mamatay ang atong Ginoo. Naghatag na siya lecture bahin sa iyang pagtulungan, bahin sa iyang pagbalik, bahin sa ilanan sa iyang pagbalik. Pero ang atong lagi mga igsoon, dunay pangatarungan nga, iwagtang na lagi na siya. Iwagtang na lagi na siya. Ang adlaw na ipapahulay, si Kristo mo na naglalapas sa Juan 5:18. O siya, si Kristo na gani naglapas niya, ikaw di ka mo lapas. Pero wala kayo, sabto na ito na tagal na yung paglapas, matupin niya, buhat sa kamuhay, kung ang tao labaw, bili kayo sa mananap, mas labaw ang tao, luwasod kayo sa mananap. Kaya mga Israelanon, sa adlaw Sabado, wow ilang karniro, baka, o mahulog sa tabay ng taon. Unya, bato pa ni Kristo, okay, ang pagbuhat og maayo sa pagpanambal sa adlaw papulay sa mga tao, kaya ang tao, labaw pa upili kayo sa mga mananap. Karon, di nga pa'y lain nga pagkatarungan sa atong mga igsoon. Nga matupad nila, wa na lagi na 7th day, di anata sa Domingo, first day, Lord's day.
ang pangatarungan, ano ay pangatarungan nga gamiton nila? Sa buhat 20 versikulo 7, sa naunang adlaw semana, sila ni Pablo nagtipik-tipik, tinapay. Pero akong gibasa, giklaro na ako, Saturday night yun. Sa buhat 20 versikulo 7, Saturday night na siya, nagwali siya, hangtod sa tungang gabi, pagkasunod, pagkaadlaw niya ng Domingo ha, pilar ka si Pablo, sa ito pa nagpasabot, pagkadili ka na adlaw ni paghuli, Saturday night doon siya, at sa tunod adlaw, mulan ka siya, iyan ang adlaw, Saturday night, sakop na siya, sa nahunang adlaw si Pablo. Klaro? Karon, ari ka sa Hebrewanon 4. Ang Hebrewanon 4 nagingon nga Diction ba? Mga diction sa lusunod ay ko. Tap-tapan. what is your role of diction? Diction is your moderator, kaya nga mong sabot na ibang kilog-nilong, ano ibang Felix Sigre, uyo naman ko nga, ito ko yung pima nga pamatuan, nga ang tinukod ni Cristo, Seventh Adventist, sumala sa Biblia diferensya. Na nag-isbot na magkataas kayong oras pala 5 minutes na kapilong ni Pamila, puro mag-ipapahulay, mangiwali. Kumana ng timaha kapag miyagi. So, out of topic, this is the moderator, ipabalik sa order. Sila topic nga po. Iyan ang katungod ang pagpamahayag Sa pagbukan si Bente. sa pagpasabot sa ilang baruganan. Kaya po mga ibang ito. Okay. Ako ko'y formulary sa conviction. Nag-isbot naman sa buhat by PCP, Domingo. So, ikaw sa moderator, dapat na na-isbot ang ipapahulay, Jota lang, hindi mahilabot sa Domingo, kasi parang tema, ipapahulay na lang ang tema, Domingo sa Bado. That is still his prerogative. Mabuhin na niyo. Kaya na lang ito magpungan. Okay? Padayon. Salamat. Usaon na ako, usaon na ito pagkasabat, ka nagpadayon ka ang 70 sabat. O siya, pangatulong na sabat, mag-iwagtan mo lagi na po sa akong ipapamatuod na siya, nagpadayon ka na siya. Akong iskutan nga, kanang Sunday dili nga, kanina, daw ng adlaw kapagbantay, naglapad ni Kristo ang adlaw sa Bado, wala magpasabot, nag-iwagtan ang ikapitong adlaw may papulay, po sa kaya akong katumang ang magpabarog, ako na pabarog. Kung ako gamitin ka ng kanang mga bersikulo sa paglupod sa adlaw may papulay na Sabado, na nagpadayon mo sa Sabado, o kanang adlaw may papulay na Domingo, wala maglumpad. Okay, padayon. Sa Hebrewanon 4 na ginon. Kaya nga ito din pabarog na 70 Adventist. 70 Adventist ba ang pabarog sa atong Ginoo nga iglesia? Patintog. Tara, tayo ba tayo sa 70? Sabat na na. Karon, naamong gini, nag-ingon sila diri sa Hebrewanon. Huwag mo kumaot sa topic ba? Imbis mga raan na hinunta, maawat na hinunta sa topic. Okay. Pag ito pahiyagan ini, huwag ko'y tuyo sa pagpildi sa Katoliko. Pag huwag di na maamong tinuha, ang amo din sa pagdaog kaninyo alang sa lingarihan sa Diyos. Tinaw doon ta, ang ginawagkatabang nato. Hebrewanon 4, versikulo 7. Nag-iwan na rin. Nagatulog siya pag-usap, usap ka adlaw, karong adlaw. Huwag yung magklaro din. Nagtudlo siya ko sa kadlaw, huwag siya magklaro, nahunang adlaw balik. Magklaro ha? Una nagawan din. Diha sa ilang pagsulti pinagi kong dapat. Una sa utso na kinuwan. Padayanon, karong adlaw ha, hindi kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo paghahiya ang inyong mga kasing-kasing. Nadunggan ako si Brother Sok ni Rally nini. Ambot o isultihan pa mo, basta kayo nakadungog ko, nga kanang ipapahulay diya nga diskutan, na si Josue wala makahatag o ipapahulay sa Israel. Kanang wala makahatag kapahulayan. Ano wala makahatag kapahulayan? Ambot may pasabot nga Israelano dito, siyento nga kapahulay. Ngayon mo sana makabong ang ilang napatay dito nga nangahoy. Kung nga sila makaupo, pahuay, therefore sila upan na naglapas na rin, o sila gipatay ka sa Ginoo. May sana may lang gipatay. Sa ito pa, pila kasiman na, sa 100 sila, 40 ka to eh. Huwag sila pumatay sa Ginoo.
tangilang pagpatog, ipabantay sila, tungod sa ilang paglapas. Kanto nga kapaulayan ba ito pa ni Bradeson? Kanan ka to. Kanan. O si Kristo o ang Diyos na kahisgot o bago nga kapaulayan. O kana, langit doon nga kanan. Nalipay ko, nagipasabot pa yun ni Bachok sa radyo. Pamutagan ninyo, o gamakat mo ko. Kana nga, kapaulayan rigikon, dili tao na Domingo. Una, batong palis, katapusan sa Diyos. Kaya ang may sunod, katos kapulayan sa Diyos. Huwag kang manusap sa iyang pagpamuhat, ingon man sa pagutang sa Diyos. Ang may sunod sa kapulayan. Huwag sa mga may sunod sa kapulayan. Ang makatos sa layunan sa kanaan ng langit nun. Makasunod ito, mupahulay usab sama sa pagpahulay sa Diyos. Sa Genesis 2, versikulo 1, 2 o 3. Karon, ari ba sa kanang Kolosas 2:16. Matod pa nila, gawa na lagi ka na laging Kolosas 2:16, gipahuno na yung tao ng atlang papahulay. Klaroho na to ni makagsunan. Ang gipahunong diya, mga kasubuan nga landong sa umalabot. Pagkaon, lingnon, mga pista, mga adlaw na ipapahulay. Abi di man ay sa butay sa Bible room. Sabi ni siya, adlaw na ipapahulay. Pero actually, kung tanawa na nimo to sa Grigo, o dire sa King James Version, ang hisgot ito, Sabbath days. Kaya sa Leviticus 23, doon ay tagang mga ipapahulay. Ug ang usan niya na kadlaw ipapahulay, kanang 70 Sabbath, anaa sa 10 Commandments. O kana nagtuko, nagapadayon kana na adlaw may papulay, kaya nagapadayon man ang napulo kasugo. Apan, giwagtang lang. Karon, ang Katoliko bitaw, damay napulo kasugo. Kung giwagtang lang na napulo kasugo, wala na bagayon napulo kasugo, ang Katoliko nga unang Kristiyanon, walay napulo kasugo. Therefore, nagapadayon ka na, usas sa napulo kasugo, mao ang adlaw na ipapulay. Ang bukana, nagpadayon pa ni. Karon, atong karon nga kada sugo na sa Leviticus, sa Exodus 20, versikulo 8 hangtod sa 10. Unya, si Kristo na batasan niya sa Lucas 4:16, batasan mismo niya, sulundon ang iyang batasan, masangatag adlaw na ipapahulay. Sa ini, pagkamatay na sa atong Ginoo, ang Ginoo sa mga pamamatay, nagtuon. Wala niya tudluing mga Hudiyo, bahay sa atong papahulay. Tungod kay mga Hudiyo sila, nasayon mga sila daan. Nga daw may papahulay nagapadayon. Busa si Kristo na Ginoo sa Mateo 24. Nga kung kalagi yung kamo, ayaw itunong ninyo sa atong may papahulay. Gano'n man, kay dagang mga palasunod. Mga kaigsunan, Si Pablo, sa dito siya sa laing mga lugar nagwali sa buhat 16:13, makita nimo na ang batasan ni Pablo sama sa batasan ni Kristo. Ato siya, migawa siya siyudad, nangita siya dito kung sa lugar, daplit sa sapa, nga alang, makapahulay siya dito, makapaampo sila dito, makaitsunan. Karang, ato na iklarohon, kay kaning Seventh-day Adventist, among ipabatubing nga si Kristo ang iyang gitukod 7 Adventist. Para na po, pwede ni siya tawgon Church of God, pwede tawgon Church of Christ, pwede tawgon Jehovah's Witness, pwede tawgon og Katoliko, pwede tawgon og lain-lain mga basta musibo lang dili sa mga pinaiya sa Diyos nun, nga sa Kristohanon nga magtulunan. Karang, pwede tawgon mga description ka na. Pati nga ito, ilipot-lipot, nagsunti lang kong Pinoy. Karon, maray na. Ilan naman ito? Karon, ang pangutanga mo ni. Ang Katoliko, una man nga Kristohano. Seventh-day Adventist pa ni sila. Buta kong ipasabot. Nagpahulay pa ni sila sa adlaw nga kapito. Ugon niya, nagpaabot sa atong Ginoo. Karon, ang Katoliko, sa Adventist pa rin Katoliko. Pero First-day Adventist lang, di na siya Seventh-day Adventist. Sa una, Seventh-day Adventist pag Katoliko. Una ako'y mga prueba na kinanglan magkakitaw ka ng kwan. Mga ebidensya. Niya, sa wala pa usba sa Katoliko ang ilang ipapulay. Ditagla na, di
dili na ito malilong kaya magsulti lang ang tinuod, gitag na. Naano lang kita na akong basahon, kay naano tayo pila ka minuto, nag-ingon dire. Kaning kanos of the church, may laing kanos of the church, apostolic, constitution, iya man is katoliko, nag-ingon dire. In the first century, the observance of the Sabbath had been difficult, especially since many of the Christians were slaves. But by the date of Apostolic Constitution, sa Book 8, Section 33, sa 4th century, ang order mo ni, let the slaves work 5 days. But on the Sabbath day and on the Lord's day, let them have time to go to church. Unya, later still, Canons of the church, gradually, the idea of rest was transferred, was shifted to Sunday. Kung sa mga tinuod ba na ang ginayon? Tinuod na! Di ay basahon dire, nagibalhin ka na, gibalhin. Ang wa mutuban, wa mutuo, ipangnutos. Akong basahon dire sa Ten Commandments sa Katoliko. What is the fourth commandment? The fourth commandment is what is the third commandment? The third commandment is remember that to keep the holy Sabbath day. Which is the Sabbath day? Saturday is the Sabbath day. Why do we observe Sundays and Saturday? We observe Sundays and Saturday because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Mga kanyato sa wapa na nila balhina ang Katoliko, Seventh Adventist, kay kini ang gitukod ni Kristo na Iglesia, Seventh Adventist, nagapahulay sa adlaw na Sabado, nagapaabot sa atong Ginoo. Pero kayo, unya, mga igsoon, mga higala, kining Seventh Adventist, reformasyon rin taon ni sa Katoliko. Reformasyon na ni. Wah, ada apa kita? Dapat. Tagay ko, pila na kasigal. Di pa. Ang general practice of Christians, niya. Ingon pa dire, the Jewish Christians of the early church continued the Sabbath. According to Eusebius, the Bereans keep both the Sabbath as the memorial of creation and the Lord's Day. Dua kadlaw. Ang Katoliko sa Canada, dua kadlaw. Sabbath o Sunday. Okay. Ako muna pangutana, Brad. Niyangkon ka ganyan nga pagtukod ni Kristo sa Iglesia, wala nganli og Seventh-day Adventist. Wasa, kaglisan Katoliko, wasa. Karon, sunod akong pangutana, kanus aman di ay ginganlan og Seventh-day Adventist kanang inyong pundok? Wa ko mag-gisgot og pundok. Ang akong gisgotan nga gitukod ni Kristo, Seventh Adventist, anong gisgot ang lain pundok? Ano ba inyong pundok Seventh-day Adventist ba? Kanus siya nganlit Seventh-day Adventist? Kay wam ka na nganlit Biblia ka. Kanus ginganlan og Seventh-day Adventist? Wala gyud ko mapamatuod na. Ang akong kapamatuod ang iglesia gitukod ni Kristo, Seventh Adventist. Tanang mo, wala lang na. Organisasyon, reorganisasyon, reformation as Katoliko. Ito ba sa pangutana? Sunod pangutana, kay kamo man ka ang tinukod ni Kristo sa Seventh-day Adventist, nihaon ba ang karakteristik sa matuod na iglesia o sa inyong Seventh-day Adventist? Nihaon? Dili kami o nga kami ang tinukod ni Kristo. Si Kristo nagtukod ng Seventh-day Adventist. Ang gitukod ni Kristo, Seventh-day Adventist. Unya, gingon lang niyo, lain ka na yato niya, pagpahungan na, ang gitukod ni Kristo, Seventh-day Adventist, pwede nga Seventh-day Adventist, pwede Katoliko, pwede Iglesia ni Kristo. Ano? Magsulti na lang ang tinuod. Sa atong pagdiling ni kamo, ang gitukod ni Kristo, o kamo? Kami, mga kuha na lami, kung sa kuha, dituro na lami,
Ato gamot na lang mi. Sanga na lang mi. Ang gitukod yung mga kahoy, si Adventist mo sa kami kay kahoy, butang kahoy. Katong kahoy, ulibo. Ulibo sa dito. Bugtos kung kamuti pa. Sunod na kong pangutana. Ang tinungkol ni Kristo, ubanan man kada adlaw hangtod matapos ang kalibutan. O yun gali. Bago tawag yung umpanan bito na hangtod sa katapusan. Yung umpanan na hangtod karon, bago bito nga nagpadayo ng si Adventist. Sa kapagikas pagtungkol ni Kristo nagpadayon ang Seventh Day Adventist, makatulong ang mga Seventh Day Adventist sa mga tuig 1843 paatras balik sa apostolis, makatulong ha. Manong di man ta makatadlo nga pagsugod yun, ang gisugod, pagsugod ni Kristo, yung gitukod si Adventist, una niya butangin kayo, gitawag og Romano Katoliko, kaya ang Christian na bahin man, katong Christian si Adventist dito sila. Pagkabayan sa Christian, ang usang gitawag og Romano Katoliko, ang isa, Christian Orthodox. Ano na sila? Sabadista na sila. Ang Romano Katoliko. Pwedeng tawag kay Sabadista lang eh. Napawag sa Ginoo. Pwedeng tawag si Adventist. Ang kong gaman banan kadaglaw, ang akong pangutana, Brad, sa 1843, paatras balik sa apostolis, doon na ba kayo dokumento makahatag na diyan na ang mga Seventh Day Adventist, kaya kung wala, insa may ubanan sa Ginoo, ano daw? Wapay 1844, wapay Mrs. White. Yan ay mga Seventh Day Adventist. Kaya ang itukod ni Kristo, Seventh Day Adventist. Ito nga ito, payot na lang nga ito. Asa nga na mabasa nga dokumento, sumasa referensya, sumasa Biblia, asa nga, diyan mga tuwigan diyan ay Seventh Day Adventist, dili kay maabalang referensya. Ipakita bito na akong dire, nakaligong ka sa Biblia, kita sa Biblia, hanggang sa referensya. Ang gitukod lang niya, nagpahuli sa Diyos sa Pedro, nagapawag abot sa yung pagbalik. Paano na kinabuhay sa Katoliko? Ito na ito ang Katoliko, siya sumanista mo na sila. Si Adventist mo na sila. Nagpawag sa pagbalik sa atong Ginoo. Ha? Romano Katoliko, si Adventist na po na sila sa una, pero sa diyang i-transmit nila nila ipapahulay, First Day Adventist na sila. O niya, din na lang ito, kaya tumang nila kung magutana. Referensya sila, padayon ta. Padayon ta. Katapos ang utang na kay Antay na kong Brad Carlos. Yanton kagalihan na ang unang Kristohanon, Katoliko. Pangutan na asa na yung unang, Katoliko, Apostolis. Pwede lagi na ako, iyon ako, nga pwede hinganlan, pwede describe, Katoliko, Church of Christ, Church of God, anak, pwede sa Seventh Day Adventist. Ay, nagpaway sa. Pwede ka nung kasi tayo, pulong Katoliko, universal, kung ang iglesia, itungkod sa itong Ginoo, universal, ang Seventh Day Adventist, universal na siya. Apil niya po na siya, nayabang na lang. Actually, kaya naman. Actually, kaya ka ng mga pong limayo. Sige, sige. Dahil na lang niya, imong giangkon ganihan na ang unang Kristohanon, Katoliko. Akong pangutan na, kanibang mga apostolis, una ni Kristohanon o dili? Kanto lang yung mga apostoles. Ang gitukod ni Kristo nga religion, Seventh Day Adventist, Katoliko kini. Saan ito pamulong di mo kalimutan, universal. Una, Seventh Day Adventist, kaya nagpahulay sila sa mundo. Nagpahulay ba ang Katoliko? Kaya andir mo sila sa Ginoo, tinukod mo sila. Ipakita na ko ebidensya. Saan pa nilos ba? Klaro ato. Sarong di mo makumberter. Brad Felix Nigri, may gabi. Tag-5 minutos sa mga punta. Jis, imong giangkon, Brad Felix Nigri nga, katagal nga, ibalik-balik din mo. Sa imong mga ngabil ron, dagagan na minaw, sa ilang nga dunggan, hait pa kayo. Nga ang Seventh Day Adventist, mo'y gitukod ni Kristo. Sa ato pa, Dili na mo. Si Kristo, ang itungkod ni Kristo, Seventh Day Adventist. Ang itungkod ni Kristo, Seventh Day Adventist. Dili kayo. Kung doon na kayo dinig madawat niya sa iyang pamahayan, yun just object. Ayaw po ang nagpupuno ni Biblia. mga bitaw nga, kanang
tema nga gipirmahan ron pamatud-an man nga ang Seventh-day Adventist Church maoy itungkol ni Kristo. Sumala sa Biblia o referensya, ako ang unang pangutana, asa man mapasa sa Textus Biblia nga si Kristo, I will build the Seventh-day Adventist Church. Mga akong pangutana. Kani bitaw, nakita mi ni Alvin sa dito sa Kuan. Nakita mi dito sa plaza. Ako sa gingnan, nga katong diskumpiyado ko itong wording. Ato usbon ka to nga ang si Kristo nagtukod og Seventh-day Adventist Church. Seventh-day Adventist ang iyang gitukod. Wala, giusap na ako ni nga title. Kaya na, taking man ang title. Sunod pangutana. Kay wala man kayo mabasa sa Biblia. Adto ta sa referensya ninyo. Kay nipirma mo no nga pinagis Biblia ang referensya. Asa man mabasa sa referensya ninyo nga nagingon si Kristo mo nagtukod sa Seventh-day Adventist Church on Santo Iga, asang dapitan niya gitukod ng Seventh-day Adventist Church. Matod pa na ako ganina nga pagtukod ni Kristo, wala ginganli og Seventh-day Adventist Church. Asa ba itong mga itangan ng referensya? Wala ginganli, ganyan ito lagi. Mga... Ayan ako nga, so one palusot na lang Pariya sa totoo inyo pa. Ito. Ang akong gigamit, gamay ra. At doon ng simona, unang martis, ang inyong gigamit, palusot na kita ka na. At pariya sa tanene. At pagkatarungan na rin magdaon. Natubag ang pangutana, natubag ang pangutana. Sunod ako pangutana. Mapagbabrad sa inyong libro, Sign of the Times. Nga kaning inyong libro, mapagpasa inyong mga leader, mibaligya sila nini o sobra sa 500,000 sa ito pa 500,000 copies every month. Ang inyong libro, nagtugan nga dili si Kristo mo'y nagtukod sa Seventh-day Adventist. Mato ka diri, Ellen G. Goldwhite, one of the founder of the Seventh-day Adventist Church. Ang atong pangutana, inyong maning libro, tinuo na nisulti ni dili. Niya, sa akong pamatod, akong ipamatod, ang gitukod ni Kristo, Seventh-day Adventist Church. So ako mangilabutan ng Mrs. White. Sabi ako ngayon sa mga akong ipamatudan, ang gitukod ba ni Kristo? Seventh-day Adventist ba? Hindi ba? Mrs. White, lahi na ng istorya. Ay akong pangutanan mo, tinuod ba ning gisuwat sa inyong libro o dili ba? Muna akong pangutana. Ino ko yung kumpaling pasunod ko ni mo niya. Nawa magong pagkatudan na. Ang akong ipamatudan na gayang Kristo, Seventh-day Adventist ba? Kanang amo niya, paluwag na lang, isama lang may niya. Isama lang may niya, kanang para na ko, reformasyon na mas katoliko ka na doon, Seventh-day Adventist ba? Kanina Brad, ang inyong pagbarog na iniron, pulos-palusot. Ang akong pangutana, nga nung nagpatuga-tuga magbarog aning gabiyo na din bahin inyong dipatiha, napulos man ini palusot inyo, di ba man yung magkapamatuod? Niyan ang Seventh-day Adventist Church na ito, ni Kristo. Yan, man. Ano yan mo? Palusot ka lang, kay wamay nga, wahingan lang. Itong Hercules, itong Martis, grabe ito yung palusot, katuhan niya mo. Yan mo, mabasa sa garumano pa tayo ko, masan. Hindi palusot sa ninyo, nagsunod yung mininyo. Palusot, matapla na niya ko. Natubag ang pangutana. Ano ba ikalumano? First time sa
Okay. Okay. Sabay mo na sulti. Ikaduhan ng barong. Oh, merong barong niya, pero ikaduhan ng barong. At pang niya. Maing gabi sa tanan. Kumingaman, wa ito ba? Alang sa sayuran sa tanan, kining debate karon, doon namin sa gitawag og affirmative side. Sila, mga sabadista niya, doon na sa gitawag og negative side. Ang papel sa usa ka affirmative side, iyang ipabaro kung unsay tema nga naisgutan. Suma sa Biblia o referensya. Kami mga Katoliko, ang among trabaho ang pagguba sa ilang gipabaro. Pero ako nakita karon, imbis negative ni kami muguba, ako nakita, wa may gubun. Kay tanaw ko, naguba lang siyang kagalingon ang iyang gisuwayan pagpabaro. Ang among trabaho ni imbis ang pagguba, ang pagpadampi na lang, pagpangipos na lang sa mga nalusag na daan sa ilang pagpabaro. Paliw magpanday ba nga di ka mauba? Mutukod lang o balay nga way mga lansang, way concrete. Malupog lang iya ha. Kami ang trabaho ng maning Carlos, Alvin, pagpanghipos na lang sa nalumpag ng daan. Ibig ang among pag-iisip negative, mao ang pagguba sa ilang ipatindog, ipabarog na topic. Pero sa tanaw na ko ako manggilista, ila ko nung pamatud-an, Seventh-day Adventist, SDA, mga tinukod ni Kristo, sumas, Biblia, referensya. Pero yan ko, nga wala mabasas Biblia. Sumala ko na Biblia, pero dili mabasas Biblia. Sa dihang giangkon sa nila, nga di mabasas referensya, kaya sumama ka sa referensya, dapat pribahan nila, pinagis Biblia o referensya. Kanya, wag ko malimot, ako din gilista ang gingon ni Brad, nga pagtukod ni Kristo sa iglesia sa iyang katawhan, wa kuno hinganli. Wa ba hinganli? Ginganli lang ko, litra po litra magani. Ato lang ni pagkapinggamay, Marcos 11:17. Ang iyang balay, tawgon og alang sa tanang nasod. Ang ubang-ubag, nganlan og alang sa tanang nasod. Ang iyang balay, usam ng balay, iglesia. Dahil nga anoy, matay pa ko na, wa kuno magngan ang Ginoo. Sa dyan akong pangutana, wak man kaanganlig 70 Adventist ni Kristo o sa mga apostolis. Kinsa man din nagnganan eh. Mulutaw lang niya ang 70 Adventist niya, way nagngan. Doon na yun. Mulihay-lihay lang yun si Brad. Bisa doon na nagngan, ikaw lang yun na, wak sa diya sa ngan. Magdibati dito way ngan. Usaon pag priba niya, wak din ngan. Usaon tadi, iskuila ko na niya way ngan. Nunim ang tawag doon na. Kunya, diri, yang giangkon pagiwag. Nga ang Katoliko, kaduhagi niya dito ka. Mo'y unang Kristiyanos. Yan akong ipangutana, kini bang apostolis, una ba ng Kristiyanos? Wala YouTube baga ni Brad. Kaya kabaw mas Brad mo siya, sister no. Una, o gilista yun ako, Katoliko, unang Kristiyanos. Pero tunan na to ang Biblia, tunan na to ang referensya, kinsay unang Kristiyanos? Mga apostolis. Ngayon giyangkon, Katoliko kuno. Sa ito pa, conclusion, ang Katoliko, mao ang tinuod ng iglesia. Dili sila. Pananglitan, ato siyang gipangutana. Unsa may karakteristik ni aning matuod ng iglesia. Matod pa niya, ang karakteristik kuno sa matuod ng iglesia, ako siyang gignanana. Ubanan kanunay sa Diyos kadadlaw, ubanan ng Diyos kadadlaw. Iyang giangkon, ubanan. Sa diyan akong gipangutana kay ubanan magkakadaadlaw sa Ginoo ang matuod nga iglesia. Diha na ba mo pag 1843? Diha na ba mo paatras nga tuig? Wa gid siya nabasa na. Kay mismo sila, kay bawo sila nga ang ilang relihiyon wala pundok ulang Seventh-day Adventist nagsugod lang pag 1844. Maguwang rin gamay sa San Miguel Beer 1890. Naguwang na gamay. Ha? Oh, di na ako'y libro nga The New Book of Knowledge. New Book of Knowledge. Libro sa kahibaw. Diyan kundre, Roman Catholic Church. Ha? Dili Seventh-day Adventist. Libro sa kahibaw, ha? New Book of Knowledge. Ng Roman Catholic Church mo, kini ang nipuli o nisunod sa mga apostolis. Na diri. Niya kay New Book of Knowledge mo ni. Isalikway din na nato ang kahibalo.
ayaw. Kaya nagpasidahan ng Diyos, ayaw isalikway ang kahibalo. Usias 4:6. Kay imo mang gisalikway ang kahibalo, isalikway kung sabi ikaw, nag-ingon ng Diyos. Ay, yun isalikway, Brad. Na kaninyong book of knowledge, na kami ang sumpay sa mga apostoles. Wala dahil na kapadre. Giangkol pa niya nga kami kuno ang tinuod na Kristiyanos. Daghana unta sa akong dami, bro. Pero dili sa mga sa referensya, Katoliko, dili Seventh-day Adventist, ang unang Kristohanon. Na, dili. Sa Young Student Learning Library, giangkon diri nga naa diri the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, there is only one church. There were no separate sects or branches. Christianity as there are today, the word Catholic means universal. Mo'y gisgutan diri nga maoy sumusunod sa mga apostoles, dili dahil Seventh-day Adventist. Muna nga, 1 minute na lang akong time, di na ako taskon, basta ang among trabaho ni, dili pagbungkag. May tanaw ako, wak man yun kabarog, imong bungkagon ang wak mo barog, manghipos na lang mi sa ilang katag. Nagkatag-katag na mga tinapok sa pagpabarog na wak yun taon kabarog. Muna nga, ako na ning ihatag sa kong kauban, kaya nagsabot na mi nag-share, ano ko lang, daghan pa kayong referensya, diri nga di na ito may sultan. Imo ni Badalvin. Salamat! Ganti ko 50! Ganti ko 50! Pero salamat sa kong kauban sa Badalvin, o sa Badkaloy, o may gabi na sa tanan, na sa Tukatbang, Kilo-Kilo, o ni Brad Felix Sigre, kong amigo sa plaza. Niya, daan ko palagi, nakatawa ko. Nagsakyan pa lang daan, nagsakyan na ni Jeffrey, kaya sabot mo yan. Ang kanito mga nga, iglesia, gawa sinig, mababaw. Daan ko palang. Kaya, signal lang, ato na nisakyan, ginasok na lang, ikaw mo, hindi ka naman nagkayar, kung mahinay ka nila, Felix, ato na nisakyan, kailangan malaki, natusa mo, pati ka lang. Ato na nisakyan, no? Sakyan na ito, para, paglayunan na natin, pinanggat naman sila, ato na paglayunan. O niya, di na ko magigilista, no? Walay ngalan, yung Seventh-day Adventist, sumala sa Biblia. Walay mamasa ka sa Seventh-day Adventist Diyos, itong ko di Kristo. Ikan gini sa bakpag yun, sa Isos, Brad Felix Tigre, walang may barog. Una na ibang ko, kaya nikot yung sa buhat na ibidos, New Way, simala ko no sa American Standard Version, nga literal sa buhat ko 76 sa mga Christians, unya pwede sa kulot-tagon, iglesia sa Diyos, iglesia ni Kristo, pwede pagkali Katoliko sa siniuba. Uy, sa mga na baruganan ba? Seventh-day Adventist. O bisa ko isa. O naging naniliya. Ano pa ang salatang tiya lang sinusago na rin tanggalan na si ba? Pagkalimutan ko niya. Sa kusagalan pwede na na eh. Pero doon ako ba, kunabat na sa exam na ng bagus. Kuhit dito sa mong kilig ka. Pero Felix, dili na mga tumurugan na noy, official. So, tiyan ang magsuon, kanang marugalan ni Brad Felix Tigre, dili na mga official na marugalan sa Seventh-day Adventist Church. Na pwede na sila tagong sa siniuba, pwede na sila tagong Katoliko, pwede na tagong iglesia sa Diyos, pwede na iglesia ni Kristo. Dili na mo ito yung marugalan sa mga Seventh-day Adventist Church. Muli kinig-debatihan kung na sakta ni sa General Conference sa sabi ni Kawin, siguro ng Felix Tigre, mapagpat. Na-excommunicated. Amo na doon ako sa Kilo-Kilo. Ayan, sagdila ba namin, ganapa magkita mo marong agad na bawi yun? Pero hindi ko sa Kilo-Kilo, bawi yun nilun. Ibalik na stalin, kasunodin ng test yun. Pero, kaya sa mga nagsaliti na din test ito ko. Kaya, ano kita sa, ato na lang kung ibalik, kay iliwag mo ni Brad Felix, ato na sa ibalik pagliwag, dirigid sa tima. Dire sa Adore of Hope for Laodicea, SDA Layman's Movement, no, Seventh-day Adventist Layman's Movement, yun sa page 17. From the day after their fathers landed on the shore of this North American continent, the observance of the Lord's Day as the Sabbath was strictly enforced. Throughout the history of our nation and until the middle of the 19th century, by both consent and legislative enactment, Sunday was universally recognized as the Lord's Sabbath by Christians and non-Christians alike. This is so such as a secular work were not allowed to
fourth commandment. Referido sa Lord Sabbath na Sunday, ismutan. Nga, next phrase. With the failure of the second advent, tumapiyawas in 1844. Kaya ganito maganda mo lang ginagdipisa kasi William Miller, nga mga ginagtudlog ng pila na ilang gudbet, niya ang mission ng mga kaban ng Adventista, na nagtungkol sa Seventh Adventist Church, magiging una na Adventista, si William Miller. Kaya nagtagna siya ng Mubarak Cristo, 1844. When with the failure of the second advent, tumapiyawas in 1844, Mrs. Ellen Goldwyn, in association with others, founded and launched the Seventh Adventist denomination. Pagkapaklas si Miller, sa pagtagna na mabalik sa Jesus sa Kaldaran kayo ng 1844, pagkapaklas, muli-mungan din sa balag, makakapalag na ni William Miller. Kini Seventh Adventist, ito po ni Ellen Goldwyn. Kaya sila lang pagkaroon siya. It had its beginning, sugod yun ang saman. Walang kasikisi si Ben Felix siya. Di kiputugan ka na sa nagsugod, kiputugan na naman namin. Basta may nagtawag ka sa napitaw sa referensya. Kiputugan siya sa referensya. 1855. And became official in 1860. Mrs. White is considered a prophet, a leader, and a messenger of God. Itawagan nga ng spirit of prophecy by 70 Adventists. And the writers became their textbook. Mga gini original barugayan sa Adventista. Mangupot yung kagayaling gulbet. Propetisa na rin yung inimensahiro. O inyo ng leader. O founder pa yun. Na si Perfilis, si Mahulaman. Mas nabalik ko niya. Magkilong-kilong. Magkilong nga lang. Mutas magkilong nga lang. Excuse me, mga katanghalog sa mga katbay, katoliko. Iyara po sa mag-commentator. Wala mo tayong istasyon. Wala ni gradual eh. Kini sa Bible Bride, ganang kamustino, dili na na mao ang pahulay sa mga Kristyano. Ako lang isakyan mo, ang imong argumento ganina. Kaya naman sa Sunday, asam lagi ka, National Sandelo, sa Adventist ng Sabalista sa John Marcosin. Di bilang-referensya ba niya, managamit sa referensya sa mga Seventh Adventist. Ginangon dari, Appendix 12, pahina 92. The Teutons substituted a few of their own gods instead of planets for the names of these. The name of the Teutonic gods, ang Saturn, Saturday, di kay ka Saturno, Saturn. Diyos ang Teutonic god, kasi Saturno, dili si Kristo. O na dili ka naman mo Lord's Day. Kay Lord's Day, Domingo, Days Dominica, Dominica, Domingo, si Kristo lang Ginoo, sa Saturno, Ginoo ba, Domingo ba si sa Saturno, Diyos ba? Huwag mabasa sa referensya sa Biblia. Sa Saturno, gitawag ko Ginoo, gitawag ko Domini, gitawag ko Dominica. Manawag yan Diyos sa Saturno sa Biblia. Kanang si Saturno, Diyos na sumalas sa referensya kong ibasa. Unang Korinto 10:20, kung may sinunod ka sa Saturno, Saturday, nagsimba ka o, yawa! Kay Diyos mga pagano, mga yawa! Kung ka maturan, walang, huwag ka may sila yawa. Ay katumala sila, masama sila. Kaya yung mga Pablo, sa Minas Kalipilong, conjection na sila mo na nito, masama na ka, kung may mga naninim. Hindi nga naninim, bawa kung mayroon ka mo yawa, kailangan ba ilabas sa Saturno, kay Diyos mga Teutonic gods, sumala sila referensya mga Sabalista, Teutonic gods, Saturn, manang pagan gods na, Diyos sa pagano, dili na si Kristo nga may dinuog Diyos sa pagkabanaw, manang nagsimba sa yawa. Unang Korinto 10:20. Kanya, guyunan ba sa mga apostol? Guyunan. Asa mabasa, Buhat City, 43. Ingon diri si San Siban, nagi bato sa mga Sabalis sa mga Hudiyo. Nagdala ka mo, o sinyong balang-balang ni Mulong Undarifan, na inyong mga Diyos, larawan ni Gibot, ano pagkasimbahon, pagkabalhinon ko kamo dito sa nasa Babylonia, gihalaran nyo kini mga Diyos sa kamingawan sa mas kapatang katuig. Balay ni Israel, isa na sa Rifan, sa maing balita, Biblia, sa glossary, Rifan means the God Saturn. Sa Saturno na gihalaran sa Israel, sa kapatang katuig, mulang di itunglo sila sa Diyos sa mahal, kang sunod para sa atin sa Rifan. Buhat sa 2 Corintios 43. Mga mga bahas kasulatan, ngawa gamitan nila, pero nasa Biblia, di kaya, matutlo man nila lang Katoliko, nabagoy sa Katoliko. Bakit sa
Katoliko ang tagoy. Hindi na ito pasidungan sa turno. Sunday comes from the Latin name Dies Domini. Sa Griego, Hemera Kyrie. Pasabat Hemera Adlaw, Kyrie, Ginoo, Adlaw sa Ginoo. Itasir ito Latin, Dies Adlaw, Dominica, Ginoo. Bugna uno Diyos. Sa Adlaw, sa Ginoo, Adlaw Domingo. Domingo gina siya. Sa Monsignorium, gikan sa Hubert ka kung sa Latina Vulgata o sa Duwayras version, the Lord's Day, refers nila to Sunday. Tapos na sa Wima, Sunday po, Protestante version, another Protestant version. Wala na pamatudan, ibang kilong-kilong. Wag na pamatudan, yung sa palusot na talan. Di na nalaman na yung matikso, Exilo 28, Sumato 11, Exilo 23, 20. Nalaman mo mga tikso, hindi mo lang laban, hindi mo gawa na yung Biblia. Ika, wala sa tikso sa Biblia. Nakot yung tikso. Oy! Mga na magamit-gamit ang pulong sa Biblia, nawan na ikasabot kung mo sa pasabot sa Biblia. Ingon sa Jeremias 23:30, kini mga tawhana, nagtudlaw na sila mga manalagda o mga sinugo na kung dito na sinugo, kay ang akong pulong iling ikawa, apan wala sila kasabot sa kong pulong. Wala diha kasabot sa pulong, magamit ka, naganita lang kalusog. Wala sa Biblia, na mga apostol si Kristo, sila nagdidibati sa makatma mga Hudyo, o makatma sa bato, ngayon, palusog tingnan mo, kung tumitig teksto sa karatoon, kay palusog ni, saan ginagalitan sa mga apostol? Kung sa mga palusog, tinumuto mo sa ginanon, gidili nga, unang Timoteo 1:8. Pagi na siyawa. Nagkasalamat kung may gubay ka na doon tanan. Hindi ka? Ano yung resilient? Una ang pangutana. Kanto silang mga apostoles sa Santa Maria. Miyembro na ba ito sila sa Romano Katoliko? Una ba ito sila miyembro sa Romano Katoliko? Kung ang Katoliko, una mga galing ang Kristiyano. Hindi ko pa utana, no? I have 1 minute to answer. Nga, ay sapaw. Ako tubag, nga Santa Maria, nakaabot pa man sa buhat na pitulubos sa Agdas Pentikosis sa pagpadaw sa Espiritu Santo. O tumadlawag ito kung ang simbahan, buhat to skulong at to Spirita City. O yan, Katoliko ba ito simbahan na? Katoliko, kaya sa man, buhat na ibit ng Paulo sa Grigong Biblia, di. O, kumasaho na. Buhat na ibit ng Paulo. Bago ginililit na polita, Francis Apostoloy, Kapitulo 9, versikulo 31, kung sa kumpara ni Santa Maria. At tumasahon, yung Hemen Hon, Ecclesias Catholicus, Kayunias, Egalias Kasamaria. Ang Iglesia sa Udia, sa kumpara ni Santa Maria, mga apostol, mga bagong Kristiyano, Iglesia Katolika dito sa Udia, Iglesia Batista, Iglesia Batista, wala na pagkas na magpinig sa mga pagkatala. Pagkitagaranganan. Sunod nga pangutana. Arita sa Pareho lang, hindi lang napupusubraan ng pangitan. Laing pangutana. You are insulting the again. O sobrang sa kwan. Okay. kani yung Griego way translation. Wala. Kung doon na katong Griego nga na translation dito. Ang in-English sa Catholic, dili Catholic. Para ako pa ito. Isa. British ko ba? Premise pa to. Kaya sunod pangutana. Sa Nueve 30, sa buhat Nueve 31, nagisgot nga throughout Galilee. Kanya transit throughout Judea. Ang transit yung sa Griego, Katalis. Katolis. Kaya, kung sa English pangutana, Katolik. Ang pangutana, nganong ipangutana, nganong inyong manggihimong nahimong pangatarungan, o gamiton niyo na kasigurong pagpabarong, na kanang isiyang Katolik na katong Katolik ang pulong dito, Katolik dito ang pulong, throughout all Judea, dili
Kailan. Puntahan na naman siya. Okay, tumagal sa moderator. Kaya naman ipumutana. Agong tubag nga na Bert Kangkilong, kanang butang na Aulay Brad Felix Sikreo. Sorry kayo. Ecclesias Catholicos. Kanang Catholis, ayaw pag-ubad-ubad ang imo, kaya kining let us teach Greek. Kining yung skala na tapusupiyon, na si Kinsius Milos. Teach us, kanang holis, kamila, holis. Catholic over Katagahol. Catholic! Kanang may Catholic Church na. Kasi natutuan, kining Grego nga, skala na ito. Bilis sa Metapitis, kay pangasok lang ang imo, baka ka na sa kanda. Sali, kami yung libro Aman ba rin nato kasaligan na? Aman ba rin kasaligan? Ayan mga palibakaso, please do not argue. Do not make arguments on your questioning time. Direct ka na question for me. Click and pay, may sibusyon kasi hindi para sa. O, direct question. Nga mo man, nga kanang 9, 31, nga Katulis, kanang nagamit man, ang kaning Katoliko man nga, subservice man nga Biblia, nga nung kaning mga inyong ba, katog yung Grego, kagay translation sa English. Ano ba naman self-service? We will say di mo, if it's really self-service on my side, I will not take it. Bago na kung sa mga ito, ugawa na, murag ang iya, huwag mo itong ipaagin na pangutana, murag yung pamahayag, pero ito subukan, kaya negative statement ng batok na ito. Tanawa, teach yourself elementary Greek. This author, K. Kitchen Smith, and P.W. Milius, dili ba ni Katoliko ka na mo ilan sa survey? Katoliko na? Dili ba ni Katoliko? Greek scholar, Sanford Scholar of First College Cambridge, Senior Kasaka Master of Dick School, sa Church of England in London, Church of England, Protestant, dili ba ni Katoliko ka na? Ayaw ka sa survey, hindi mo na lang palusot. Di ba palusot? Di ba sa balik ka lang po. General kami mo. He was wrong. Okay. Here's some more sa moderator because I've read it. Ang Holos, page 48 in ang libro, Catholic. Catholic. Holos. Holos. Yes, okay. Okay, for the sake of the argument, let us hear it rather. Holocaust, because the whole is the whole. Okay, 9 minutes. Catholic over. Yeah, the whole. Kailangan na sa English, ang titulang iglesia, the whole church. What did it do sa Katoliko nila? Huwag Bible, na the whole church, at the whole iglesia Katolika, di sa Adventist. Wala na protest sa mga. Ako ganina, ako naging na, pwede pa ako Katoliko. Wala na may problema. Wala problema niya. Objection, Mr. Molito, katulad ko ni Bertils, tugar naman tayo ni Bertisa, doktor, di tiga pong kamawa. Sige, mag-comment tayo sa question eh. Direct question, do not argue. Okay. Sunod na pangutan. Kung sila ni Maria, si San Pedro, si Marcos, si Mateo, una to sila nga Katoliko. Sa sa diyan nga namatay ang atong Ginoo. Ugusay batasan sa Ginoo, batasan sa mga apostulisan. Sila unang membro sa iglesia.
Kaya si Kristo nagtungkod na lang. Premises na ni. Premises na. Nagtungkod na lang ang iglesia. So wala pa mamatay. You never know is to ask questions. Only negative Okay. Kung si Maria, si Marcos, si San Pedro, una na Katoliko. Kung si Maria, nila naman. Kung ang Katoliko, ang adlaw papahulay pa nila Domingo, nga naman. Nga nabatasan sa nila, saan lang may papulay, pagsalot sa adlaw, paglamsan sa atong Ginoo, nagpahulay masalag, sumala sa suko. Kung sama pa mamatay, sige, kung wala pa mamatay ang Ginoo, ito mo na naman. Hindi ka matay. Wala ba ito ang Ginoo nga? Hindi ka matay na ako, hindi ka matay. No answer the question. Okay, thank you, Mr. Moderator. Ang atong tubagan na, iiwan ng statement ganin ng affirmative statement. Ang unang magkasano mga Katoliko, gikan pa ganila nimo. Sige, mag-ipamatunan sa mong tao, Katoliko. Walang yung naman, to ask me nga nung Katoliko sila. Kaya mo lang ipahayag itong paliwangan nila. Kaya mo lang ipahayag. Kaya mo lang ipahayag. Mga nagpaskilan. Ayaw sa sakay pag buhay labing pulong kita sa mong baba, hindi mo mabarugan. Hindi ka Katoliko na kasalo. Hindi ka mo talaga. Alam sa pagkausapan ng Katoliko mga papusulis. Kayo. I have the right, Mr. Moderator, objection. I have the right to make a commentary because that is also part of my answer. Iyan ang premise kanila. Ang unang gustuhan ng Katoliko. Ano mga tayo ba sa kanong Katoliko ng mga apostolis? Siya mo yung babae ka Katoliko. Ang unang gustuhan. Hindi mo yung ano. Kariyo tayo. Waman nila magkaan sa time ang sa moderator. Kini sa moderator mga guys, nagawa nila po sa time. Ang pangutana, akong suriyon, atong pamatiyon. Ang pangutana, ha? Lain na lang ako pangutana. Ay, kanto man mo kayo ito subaron. Okay. Lain na ako pangutana kay hapit ang Muhammad. Araw ka tapusan. Tapusan din ako. Bilang pa kayo ito. Upat kami ito. Okay. Kaya, kung una mang yun ang Katoliko, ang Kristohanon, kung maugin igitukod sa atong Ginoo. Wa paghihigayon sa likod sa mga referensya nga nagpahulay kini sila sa adlaw sa padung. Tawagan ako na sa Badun, kaya naman yung pangutana. Ako tawagan, huwag yung nagpahulay sa Badun. Eh sa bagong tugon, pagkaman sa Pentecost, wala lang yung mamasa, mga pasal na mahulay sa Badun. Muna na ginabit ko, isunod sila sa Abuda, hanggang sa Badun, nagbalik ko kabalo, pasabot na balik ko dito, wala na sa Biblia, nabasa. Eh mga tama, Katoliko, mga kaswano, wala na pakiyas sa pangutana. Sunod na pangutana. Sa ato pa, wala. Sa panahon sa atong Ginoo, di ba hinagaan niya ang ipapahulay? Dili Katoliko ang nagbana, na dili ang mga Romano Katoliko mo nagbalit sa ating ipapahulay. Kaya di ba naman ni Kristo? Atong tubag kayo mo dito na tikso na nagibasa. Ayaw mo lagi nagtikso yung marot. Hebreo, 4:7 at 8. Iwan ka, nagtudlong ka sugay adlaw. O, ayaw mo lang pamarot, ayaw mo lang sitas. O, tagalin na mo parang Katoliko. Sa ayaw na adlaw, pili na sa balo. Ayaw mo magkasitas. Buhat may kiswerte. O, namahula na sila simba sa Diyos. Adlaw na nabi. Huwag yung magkasitas sa batong tugon na sa balo. Puro Domingo, binabal ako. Ibig na sila rin ng moderator. Sa kanilang magandang kanilabal na hinuwanan ninyo. Hindi mo kakalay. Marami siya ang pamapawaran. Kaya nagtugos Biblia. Mananapat ka sa kanilang pagutala. Sige, hulap yan. Kung nabasa na ako sa referensya ng mga Katoliko, nagpahulay na sila og Sabado, ugo niya na nagsaulog og Domingo. Unya, kung mabasa na ko, nagibalhin sa Katoliko ang ipapulay dito sa Sabado at Domingo. Kung sa may ikaw ba? Kung mabasa na ko, kung sa may damo na to. Ako, tubag kung atuling
sakyang isa sakto malapit sa debate. Your question is irrelevant. Kaya ito naging madiling papahulay. Iglesia nga ito. Saka mag-inag. Papahulay na ba? Ito ka na lang niya. Ginihulag na itapang na nila, Brad. Dudot ako super kilo-kilo. Walang, bisa, mula rito, roll out sa nila. Parang ako irrelevant. Isak mo tubag. Ako lang katungod. Na mayon ko irrelevant. Pati roll out, irrelevant pa dili. Kaya kumayan ka irrelevant, akong papagod. Dali na sa tinupag at nagpapahulay. Api karoon lisod-lisod dyan, pulpulil mo yung pagkawas. Pumapasa ka gina, kung ano mo ipsot siya. Dali na sa tinupag na ako tayo at nagpapahulay. Objection. Eh, di hindi gusto pa bawas. Objection, Mr. Monitor. This is a matter of showdown. Na ni-challenge sa nimo kang mabasa. Sige kayo mo, sakay ko na inaanak. Challenge sa kuna nimo. Na magbasa-basa ka rin pwede sa subaunat pag ganyan nag-referee sa kung balido. Walang mo object sila kung irrelevant. Hindi pa muna sa tema. Sound. Asa ko ba? Yara. Direktod ginagaling kay sakyan ka. Pamatunan nga si Kristo nagtukod ug simbahan niya 70 Adventist. Sumalas bibilig referensya. Kaya mo mawata na mo basa ang challenge mo. Pag mabasa na kumandabi sa inyong referensya sa Katoliko, standard reference na si Kristo nagtukod sa 70 Adventist referensya, mga challenge ka kung nawa. Kundi ka ikapahulay. Isa mo tayo sa pahulay. Mr. Mutamundo. Pinimudil na lang ito kanina. Ang itukod ni Kristo Ang tema, pamatunan sa 70 Adventist na ang SDA mo ang tinukod ni Kristo sumara sa Biblia o sa referensya. Ayan, kaniyot. Sabi, now, ipamutana na ni Alvin. Kung naabay mabasa, Challenge ka. kung naabay mabasa, Referensya. na is 70 Adventist na ito kung si Kristo. Natupang sa ni Brother Felix Ligre, nawa, may mabasa, bisa punsang ito kung si Kristo. May bisang punsa. Meaning to say, nagbasabot na bisang pinigila. Oh, what's that? Wasag ka pa nagpatukod ni Kristo. Ngalan. Ay, ngalan. Tumang mo lang niya. Luway ka. Tunay, tukod si Kristo, pero ay nga. Tubag kong sa moderator, naingon lagi si Felix Gil nga way ngaan, pero naingon sa Katoliko padagunong Kristyano ako ginagilista. Nawa masan na ginigaratod karon. Pwede mo ganun ko na tawag Katoliko, na ginumaga pag pwede mo saksi ni Obama na saksi ni Obama. Hindi na ginawa ko sa staff sa Summit Adventist sa conference, General Conference sa Amerika, Brad Felix. Mananong ikaw mamatubang, matalas kilap kayo. Wala tingali mo makasabot nga ang akong gipabaro, pamatunan na ako ang gitukod ni Kristo nga iglesia, wala gihinganli. Kunya, akong ipamatudan na kanang iglesia gitukod sa itong Ginoo, 70 Adventist. Para pinato mo, ako ng Kristo, tinukod na Mrs. White, basta 70 Adventist. Sasa, ihatagan lang ang karugan kung sa 70 Adventist. Pumalik ka sa formal pamaagi na debate yun. Questions? Answer. Ayaw okay? Ako gihangyo na ako kaning title diri. Ako gignan sabot bitaan dito sa plaza. Nako katuto title takilid ko ni ako. Paminaw. Ay sa kay wa pa nila ko ako. Iyon ako nga pamatudan ako nga sa ang gitukod ni Jesus Christ, 70 Adventist. Grabe ko nga, agi pamatudan mo gani ako ang Katoliko 70 Adventist. Okay, pamatudan na. Okay. Wala mo kagapangutan na.
Atong ako pagkutana, ari na ko ipasa diri sa akong gibasa ganina. Moto pa diri, the general practice of the Christians. Inuntumi ang Katolikong Christians. The general practice of the Christians is they are keeping the Sabbath and the Lord's Day. Maubasad niya ang practice kay Christian mga Katoliko. Maubasad niya ang practice sa Katoliko. Ang tubagan na nasa World Encyclopedia gibutang diha. In Jerusalem dati Sabbath. Sa Muslims Friday. Saudi yung Saturday. Mga kauban yun. Christian Sunday. Mga lang yun. Tubag na ang celebrate Sunday. Kapag gibutang na ang Sabbath Christian Saturday. Wala gibutang diha. Ako basahon. Ha? The Jewish Christians of the early church continued to observe the Sabbath. Namay Saturday doon eh. Wala ko yung Sunday na dito sa lahat nga naman yung Sunday lang. Kristyano God, wala na pagkas ka. Ano yung Sunday lang yun? Akong pasahod. Ulusod ko. Akong pasahod. Ay siya sa kanila. Bumani ni ako mangutay ako. Sa Manili, sunsuni para ninyo. Sakit ka dili. Kantili na, sakit ka ni, di na nga patawason. Nag-isgot lagi kagari, the general practice of the Christians, in as much that the Catholic are Christians, is a Christian. Naging the general practice of the Christians, they keep the Sabbath and the Lord's Day. Ang akong pagutan na, mga pasanin practice ang kumano Katoliko kay Christian man sila. Tubag sa mga dokumento ay sa Encyclopedia Britannica 790. Ngayon day, the Lord's Day, the weekly celebration of the resurrection. And this was the practice of the early Christians to meet today. As recommended by Apostolic Custom, wala ka sa Muslim ang ibasa, wala na practice ka, nilaman sa isa Katolika, ay bisukan sa Sakrista, huwag ka na pamatunan. Akong pasahod, ipasa niya. Ay siya. Pagklaro lang to, kung sa kang gipasa. Dili ba niya kayo? Dili ano makalisod ka ba? Ay siya, pasahod lang ba? Masahan na lang na public. Sa'yo mo ba ko? Sa'yo mo lang ang barok. Kinautang sa kastay. Korporasi ko, mga kaisunan. Ay, kuna-una ganito. Magkamit ganito. Suna-una mga kaisunan. Always remember this. Magkamit ganito sa iyong brain. Mas mahalo ka kaysa magkamit sa iyong brain. Ati ko rin kasi Diyos. Yeah. Murilag sa kanyo. Kung natagagi kayo, si Brother na kilong-kilong, tubig. Hindi naman sa Brother Carmen, ng atong mga kaigsunan. Okay. Are you ready? Okay. Mamayang gabi ka na itong tanan. Unya, may naot ko nga. May naot ko nga mamina lang kita. Kung sa'yo, mabasa na ko, tignok. Norot, ayaw kita pagsindi kayo. Doon na may tao ko nga gusto maminaw yan. Malapad lang ko, tungkol kay Saba man kayo. Okay. Sige, bahala ka rin pagpugilan yun. Pugilan yun. Ang timal, pamatudan, sa 7th Adventist nga ang 6th day, ang tinuko ni Kristo sumala sa Biblia o sa referensya. Sa Mateo 16:18, si Kristo nagtukod yung iglesia. Pag ingon ni para reference, yun na, ngani, hindi si Kristo, unsang iglesia, ha? Sa buhat 11:26, ang unang iglesia gitawag og Kristohano.
Pag-abot dito sa Episo, sa buhat 2028, Iglesia sa Ginoo. Pag-abot sa Roma 16:16, Iglesia ni Cristo. Pag-abot sa Corinto, 1 Corinto 1:2, Iglesia sa Diyos. Nagkalain-lain ang ngalan. Unya, wa nganli ni Kristo, pero ang mga tao, alagay mo pagsaba lagi kay mo manima, mamakuan mata. Sige lang. Wa ni nganli ni Kristo, pero ang mga tao dito sa Antioquia, hilom na mo. Yan naman. Yan nagkalain-lain manangan. Maubitaw sa may nahitabo. Ganun ang ganito, dunay nga Kristohanon, dunay iglesia sa Ginoo, dunay iglesia ni Kristo, dunay iglesia sa Diyos. Ang pangalan mga kaigsunan, gisakyan sa yawa. Oh, mo na, hilom lagi mo. Pananglitan, ang Kristohanon, sa buhat 11:26, gigamit sa kaaway, gigamit sa yawa, kisa mangguno diha sa pintampan, nagdala sa pong Kristohanon. Di ba siya itong reparasyon? Okay o? Oh, nagpasabot nga ang kaaway, gigamit sa ngalan na sa Biblia. Karon, Iglesia ni Kristo. Pila ka Iglesia ni Kristo. Ngayon mo mabasa sa Roma 16. Gigamit sa kaaway. Ang ngalan Iglesia sa Diyos. Iglesia sa Diyos sa Pilipinas, di mo to ng Kristo Diyos. Na, iyan na Ginoo. Kaysa may napasayog na kaaway. Ang yawa, o sa Iglesia sa Diyos, Iglesia ni Kristo nga tuwa sa Amerika, di muto ka Kristo, apanuan ay sugo. Di gamis, kawan. Karon, Iglesia sa Diyos, doon ay Iglesia sa Diyos doon sa Pilipinas, na dili, muadtog langit. Ano na siya sa yuta? Di siya minagamit na, ang kaway. Mauna ang sa initabo, Salmo 139:20. Naging undire, atong basahon. Busa sa mga pasipala, nagasulti sila bato kanimo, ug ang imong kaaway, nagagamit sa imong ngalan sa walay kapuslanan. Nagdala sa reliyon, Iglesia kuno ni Kristo, pero dili mo to Diyos. Katoliko, pero wak mag-Diyos Biblia sa. Nga akong ibuta sa Biblia man. Igamit si kaway. Sunod! Okay. Onsa pa? Kay dili binoon. Onsa? Ato pa rin? Kinsang kawaya? O ato pa sa kinsang kawaya. O kini dili binoon ni kahibulong. Kay bisan gani si Satanas, nagtakuban siyang kaugalingon, ingon nga manlunda sa kayag, busa, di kay bulong, kung ang ilang mga surugon, magtakuban usap, ingon siyang kaugalingon, nga mga ministro sa pagkamatarong, parang ilang dayatan, na isibo na silang buhat binuhatan. Si Lucifer, si Yawa, magpagamalunda, magpagabuutan, makasantos. Di sa kung sa iyang buhato, nakahimo siya na. Kaya naman. O dili, hinon, ikahibulong, kay bisan gani si Satanas, nagkakuban siya kagalingon, ingon na manulundas sa hayag. Magaling ka. Manulundas ka hayag? Ha? Muna mga kiksunan mag-inay, kay ang kaaway mo gamit sa pangalan. O kanila mitubag, si Jesus na ngayon, magbantay ka mo, nga walay magpasala ka ninyo, kay daghan ang lutunga, dinala ang akong ngalan. Kung sa karo, dinala ako nga pabantayin mo.
Kasi madamo pinagilas ngalan. Sunod. Sige lang. Yan naman. Yan naman. Mati, okay. Nagdala sa ngalan. Musuma, sa, okay. Nagdala sa ngalan. Okay. Ngadto sa malunda sa Iglesia Santis, isulat mo kini. Mao kini ang pulong sa nagbatong sa pito ka espiritu sa Dios. Ang pito ka malikon. Nasayad ako sa imong nabuha. Ginahandog ikaw nga buhi apan patay ikaw. Doon ay nagdala sa ngalan, pero nagtuo siya nga buhi pero patay diay. Busa magbantay mo sa ngalan. Gusto mo nga ang Iglesia ni Cristo kinay mabasa sa Biblia mo na tinuod. Igamit ka na sa kaway. Karon, kaya gigamit na sa kaway. O sa may buhaton. Wala diha. O sa may buhaton. Isaya 65:15. O ibilin ninyo ang inyong ngalan nga usa ka pagtulo sa akong pinili. O ang Ginoo nga siyuba nagapatay kanimo. O pagkatawag ko niya ang iyang alagad sa laing nga ngalan. Kung saan, ito mo na. Tawag na og laing nga ngalan. Okay? Ang pangutana, unsa nga ngalan. Una itong pangutanon, unsa nga ngalan. Okay? Tawag man ka sa laing nga ngalan, unsa nga ngalan. Isaya 62:2. O ang nasod makakita sa imong pagkamatarong. O ang tanang hari makakita sa imong himaya. O ikaw pagkatago na sa ngalan nga bag-o. Unsa ko nga ngalan? Bag-o nga ngalan. Karon ang pangutana, tinuod ba? Yes, atong basahon. Huni yan eh. Muna nagkapamatuod ko nga. Muna si Adventist. Okay. Bag-o nangangalan ha? Iman We are 70 Adventists. Are we ashamed our name? We answer, no. We are not. It is the name the Lord has given us. Ang naghatag din nga sa 70 Adventist ang Diyos. Una diha, natukan na nga unsa nga ngalan, bago. Pero, unsa man nga ngalan? We are 70 Adventists. Are we ashamed of our name? We answer, no. We are not. It is the name of the Lord has given to us. Reprint siya. Mao na mga kaigsunan ang mga pamaagi na magtuong kas Biblia. Karon, mao ni. Dili yung napalusot. Ningon na yung mga sa Pilipos 1:16. Nais ko din, manghampog na ba sila ko rin nakauna? Yes! Pero unsay gisulti sa nakauna? Okay, Pilipos 1:16 na gingon. Ang nahulahi, ang Sibidyabitis, nag-iskot man, ang nahulahi, nagahimo nini, gumikan sa gupa. Sa nasayran nila ako, gibutang kini aron sa paglaban sa may balita. Samtang ang nauna, nagasanyaw kang Kristo sa tinguha sa pagpalapaw. O sabi na Biblia mo ni Pilipos 1:16. Balikon ko ha. Ang nauna, nagahimo nini, ang naulahi, nagahimo nini, gumikan sa gugma. Sa nasayran nila nga ako gibutang din sa mayong balita, sa paglaban sa mayong balita. Samtang ang nauna, nagatinguha sa pagpalabaw. Sige nagpasa niya, sige nagpalabaw.
Wa sige po nga gisulti ng lagi taga ng adaan. Okay, sige padayon ko. Ano sa pa? Oh. Mawansa si Kristo. Tapos magkahalad. Magkausa. Aron pagkuha sa sala. Sa daghang mga tao, mutungha sa ikadwa. Dili labot. Sa sala kung dili sa pagluwas inuon kanila. Ngunit ito Adventist. Ang luwason sa Ginoo kadtong naningkamot. Naningkamot aron siya maluwas. Pila ka minutes ba do? Okay. Sunod. Inyo ba sukakon? Ang Ginoo na gingonan? Ang Diyos na gingon, pwede mo makahimo. Makabuhat mo bisag unsang butang. Labaw pa sa akong gibuhat. Ang Diyos may nagsubo. Pili mo makabuhat. Kaya mo ipasa. Si Mrs. White nagtukom. Oh, nagsubo man. Pili mo makabuhat. Sa akong nabuhat kas labaw pa. Sa akong gibuhat. Alas sumpakan eh. Hebrano 3:4. Nag-isno dire. Kaya ang usa ka balay, may tao nagtukod. Nini, apan ang magtutukod sa talang butang, mao ang Diyos. Imong giplasta, si Mrs. White nagtukod, yes. Sa mong gisumbungan. Kaya ang mata ko sa kabalay, may tao nagtukod. Nini, apan ang magtutukod sa talang butang, mao ang Diyos. Makatukod ka pero ang foundation si Kristo. Pero kamo, sige mo pahalaan. Urang dili sa tinukurog tao. Tinukurog na ba kibang tao sa? Kaya inyo iglesia tinukod ng tao. Ayaw mo paging nga dili mo tinukod mo tao. Kusa ay nisugo man sa Diyos na pwede mo makabuhat mo butang. Nalabaw pa sa akong nabuhat. Okay. Busa mga kaigsunan, ato dito na pabalo. O niya, o sa isulti ni San Pablo. Si San Pablo na dito. Roma 15:20. Nga, ingon ini, mao akong pagpalingamot sa pagwalis may balita. Dili sa mga dapit di na ilala sa Kristo. Aron dili ako magatukod ibabaw sa patukuranan nga gipahimutang sa ubang tao. Sa Pablo at Picado, ako na magtukod kay gitugutan sa Ginoo. Pero kamusupag yun mo. Wala mo gamit na mong preferensya. Wala mo kibaw na sa inyo paggamit sa Christian. Bidinaan mo sa inyo reliyon. Yung Katoliko nga dili mo makagamit niya na. Hindi na mo sa inyo rin yung Katoliko na dili mo makabalik. Gamit na ng mga basura. Na dili inyo. Laing tao ang magatukod ibabaw nini mga tupod ni San Pablo. Nagdi sa mga katawan na. Nagtudlo man siya. Magatukod nini. Future things. Unsa pa? Si San Pablo, unsa may pagtawag niya siya itong galingon. Imo mabasa sa 1 Corinto 3:10. Sumala sa grasya sa Dios nga gikahatag kanako maingon nga usa ka batid nga magtutukod. Si Sa Pablo, master, builder, batid nga magtutukod. Labagoy batid nga magtutukod nga wa katukod. Gamitan ko na inyong grammar. Batid galing nga magtutukod, na siya natukod. Eh di sugo man sa Diyos na pwede mo makabuhat. Mas labaw pa sa akong ibuhat. Sunod. Karon, kung wala magtukod, ati man ay purgasig lang ha, purgasig lang. Kung wala tao nga magtukod, doon na may salte dyan sa 2 Corinto 6:17. Busa, panggula kamo gikan kanila, o
Kung pagpalain na kamo, kanila. Panggula kamo. Karon, kung manukadungog sila sa tawag, sa Diyos na panggula kamo kanila katawan ko. Asa man mo sila pasudla kung may magtukod na tao. Nakuha niyo ang punto? Tunay nagsinggit ang Diyos panggula kamo kanila katawan ko. Tensikan, sige, padayon. Busa mga kaitsunan ko. Ang iglesia, pwede ka makatukod o tao kay gisugod man ka sa Diyos. Ang pahit lang magsugod ka, wala ka suwa, okay, time. Sumayo na muna na, brothers. Okay. Ikaduang baruan sa after party. Kanya, meron ito parang kanina din. Pero sa pa mga kaisuran na mo pa dayon sa ilang baro, cross-examination mo sa. Okay? Brad Sayas Kilong, ningon kamang ganiha nga ang mga ngalan nga gitukod ni Kristo nga iglesia gigamit sa kaaway. Kunya, usa sa miangkon nga kami miangkon nga gitukod ni Kristo, Iglesia Katolika, ang unang leader na mo sa simbahan nga si San Pedro nagamit ba sa kaaway? Kini siya, matod pa nimo, gigamit sa kaaway. Kini si San Pedro, kaaway ba ni Kristo? Kay nagamit ko nga alam o dili? Tamsa, imo na dito ka, sa Pedro mo dito ko si Iglesia, tamsa. Wako kasama sa imong pangutana, ang imo si Pedro man, igamit sa kaway. Ang ako, ang pangalan nga nasa Biblia, gigamit sa kaway. Anong gamit mo kay Pedro? Ang akong pangutana mo, kanis Pedro, kaaway ba ni Kristo o dili? Kay mao man siya ay leader sa among simbahan. Mau diya mo na siya, tingnan mo leader ba si Kristo? Ang inyo, Pedro. Samtang dili pa si Kristo, iyang ngangan si Kristo. Pahawa ka! Ginoo ko! Sino ka? Si Kristo, iyang ginang pahawa ka! Una, pag-ingo pa ka ni Kristo, ikaw Satanas. Gingan lang ikaw Pedro Satanas ha? Sa Biblia, si Pedro, mingalang kay Kristo, pahawa ka na ako, Ginoo! Antes mo doon, yun sa Kristo, yan o Ginoo, pahawa ka na ako, Ginoo! O niya kay si Kristo na sa ito, pahawa ka, Satanas. O, hanapong pag na mo pangutana. Sunod pangutana. Nagingon ka man sa Isaiah 65:15, imong gisgutan ni Kristo ha. Doon na may mapasa diha nga ang Seventh-day Adventist Church gitukod ni Kristo. Diyan Kristo ha. Ang sa Isaiah 65:15, tawag ka sa bagong ngalan. Tawag ka sa bagong ngalan. Karong kay bagong ngalan, mangita taong sa ngalan. Ako na sa dibasa ni sa referensya. Mukhang ba na pala kong tingog? Kung sa mga referensya, o niya. Okay? We are Seventh-day Adventists. We ashamed of our name? We answer, no, no, we are not. It is the name of the Lord has given us. Unsa naman tao niyo? Sunod pangutana. Kanay referensya imong gigamit. Unsa man na siya, unsa may ngahanan ng referensya kay wa man gyud ka musulti. Sulti niya katawhan, unsa ang referensya dili ba na inyong libro? Spirit of the prophecy. Library. Ayaw di katawag. Alam mo na sa mga mong pangitaan ang tarong. Asa man yung pangitaan ang tarong? Ako rin yung mga tana sa tarong sa prisuan.
mangita tarong. O, self-serving evidence. Sige lang, sige lang. Sige lang. O, tama. Nagbalik-balik ka kanina sa Hebreano 3:4 nga ang Diyos magtukod o pwede ka sa ang tao magtukod kung subuon sa Diyos. Imong gigamit si San Pablo nga gisugo sa Diyos pwede magtukod. Ang akong pangutana mao ni si Pablo nagtukod tungod kay nakita si Kristo isugo gyud nga pagtukod. Ang akong pangutana kano sa aman nagkita sila si Eli G. Goldwhite o gisugo siya sa Diyos pagtukod o Iglesia Adventista. Mauna lagi. Kung kisi-kisi na yun, ano sa kuno nakita? Nung sa mga taong gawin? Ang tao galing na ginunit, balik sa Ginoo. Ang tanang tao makikita. Nung sa mga taong kami yung nga, ano sa mga nakita? Ibalik sa yung pisag punta, makakita. Ganon balik sa iyo. Ay mo pangutana mo, ni gisugo manggod. Ay katagwaso ko kay nagbuhat ka, sayo ka. Pusawa mo na may sugo. Ano siya? Okay, mo na diya. Ano siya kuno nagkita? Wala magsulti si Mrs. White kano sa sila nagkita. Basta iyang isulti, dire, nga, dili na tuloy ka ulo at ay sa binti-bintis. Kaya Ginoo, may naghatag niya na. Kung ako na kano siya nagkita siya. Nagsulog-sulog ko Mrs. White. Noong sa mga tao na noong sa mga tao, mahugdan na mo. Mga tanong ko kausa, imbis tig-video ko. Ganina nakadungog ko nga imong gibasa pag diha gawas kamo diha akong katawhan. Karon ang pangutana kadtong pundok nga diin pagawason ang katawhan. Unsa ang pundok ka? Patay ka diha. Mauna niya. Ang hauna, gamo, Allah. nagpanagaw. Di na sino pagawason. Kung sa mataw mo, alam pagawason sa Alabama, 1744. Kamo kayo na taon na, hindi na mo pagawason. Sa mataw na. Yung ba na yung Kristo ang nawadlaw? Kami magkana ka ng pundok nga ba? Nga ka lang ino diha, gawas ka mo diha akong katawhan. Kinsa may katawhan nga sa kaani sa Diyos? Katultason o kananas gawas? Ako kunong basaho, ha? Basaho din ako na. Kung saan na ang basahan. Pusa, panggula kamo kanila mga katawhan ko. Ano man? Kay sa 2 Timothy 2 Tesalonicanos 4, musulod ang tao sa kasalanan diya sa templo upang pahayag na siya Diyos. Nakaroon kay diha naman isod naman sa templo. Kung sa may buhaton nimo, nagbahayag naman siya nga sa Diyos. Maminaw ka sa tambag, gula kamo kaniya katawhan ko. Pasawan ako. O niya. O unsa man ka minuto. Unsa man tao ni Lord. Unsa ka minuto. Iyang katawhan ato katubagos. Ito ang gawas. Wa pagalog. Ang tao nga pagalaglagon. Nga nagasupa kung nagpanas. O na? 1 minute na, 1 minute. Kadiyot tayo. Kamu malaw ka ulit. Kadalina, nipuraos ka nga time na. Pero ato hindi patabi si Jeffrey. Tunga sa oras. Pabitaw na yung mga teksponan na ato. Ang tubag, 1 minute, mo to na time. Ang tubag nga 1 minute, mo to na time. Kaya kadalina din eh. Kapag na sa Kapikas na sa taon to kanina. Ha? Nang reklamo sila rin kanina, nangihangyo na to na ang time ato yung Active mo 30 minutos. Sibukan na ganyan si Gustav. 1 minute na mo. Kanya, lugang upan. Hindi ka mo pero kabiba sa sinalili.
Pero mga kaisunan, mapagawas ko rin mo ng pagdating. Okay, sige. Pumunta na ka sa Pikasay. Pumunta na, di ba rin ang pagtupat? Matol pa ni mo ganiha, kanang bukuha niya, maulang katuhan sa Diyos. Sakto pa, kay dito pumunta sila sa Sion, katong punduka, matol yung iya di ka sa Diyos katong punduka, kay iya pagawason, iya magaling punduka ng nasa Sion. Akong tubagon ang sa Gisulti sa Dos Tesalonica. Oh. Ayaw ka mo pagpalimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang pangit. Kay katlong adlaw dili pa maabot hangtod may tabo. Una, ang pagsupil o pagtungha sa taos kalapasan. Ang taong pagalaglagon nga nagasupak o nagpitas ang kaugalingon batok sa tanang kinatawag ng Diyos o bisan unsang ginasimba o tungod niya na siya mo pahikayot paglingkod sulo sa templo sa Diyos o nagpahayag nga siya Diyos. Pusa ang panawagan dili panggula kamo kanila katawhan ko. Maulang tubag, pagulaon ka kaya nakalingkod na. Ang kaos kasalanan na nag-angkon niya sa simbahan na siya Diyos. Sa ito pa niya ay, kala na yung punduka niya, ang gauna, maulang iya sa Diyos, o kanang na diya sa Sion, iya niya po na sa Diyos, kain mo siya, gawas ka mo niya akong katawhan. Ha? O niya, ganun, ang akong pangutana, sunod, mauni. Asa naman diha nga nang ipamatudan nga gitukod ni Kristo ang Seventh-day Adventist? Klaro, asa naman diha sa imong pamatuod sa Biblia o sa referensya nga gitukod ni Kristo ang Seventh-day Adventist? Sa linggod buhat manoon nagtukod. Wa ni Nagsubli na ng pangunta na Lahi. na kaganina. Lahi naman ang utana, lahi naman ang utana. Pangunta na kanina, natubag na nga nila sa Pikasay. Naway, kinanglan lagi si Jesus. Asa mo ang pamatod eh? Wala nga, nakita ko si Jesus. Natubag na nga. Buhat ba ninyo ipasabot? Kaya wala ang yun nila mo matubag, kaya nyo naman ka, nga why sa way nalan ang pamatana. Wala din mo mapamatod eh, nga gitukod ni Kristo. Wala ba din mo pamatod eh? Oh, asa naman niya? Kaya wala magkangod, wala din mo mapamatod eh, wala pamatodan. Matubag lang ito, kaya daw kayo pa namin hatang. Masukuli ko na ba na? Palihog. Wala ka taon. O James. Amo na ngayon ang publiko na makaimo mo des pagtatpat. Pero di mo makaimo pagsinggit-singgit. Okay? Kamu ba yan maghuhukom ini mga kaisunan? Ining kata. Ha? Oo, pwede mo korte. Pwede mga kaisunan. Wa may galing. Kailan tamo sa unahan gandaan ang mga pangalan nga nimo mabasa sa Biblia. Iglesia ni Cristo, Iglesia sa Diyos, Iglesia Kristiyano, gigamit sa kaway. O kaya gigamit man sa kaway, paminaw lagi mo lagi na ako makanitubag, nga mo si Sapo man ka. Wa na magitaw niya amigo sa bankrupt naman tingali ni. Okay. O bankrupt. Wa lagi ka kasabot sa kong tubag. Usap-usap di ka. Kanya to ginganlag Iglesia sa Diyos. Iglesia ni Cristo, Kristiyano. Apang kini mga ngalan gigamit sa kaway. Gigamit man sa kaway, nagdangan o ginuglain nga ngalan. Unsa nga ngalan? Bago. Unsa mag-uwat? Gibasa na ko sa libro.
Ang sama taong ko. Sige na ka pari pangutana, nagipasa naman ako yung self-serving. Sa manday ka mangitag karaw. Ato na kasiyapan. Kung saan mong tao na amigo, mangita ka galing gusto ng mga tao, ato ka sa buutan ng mga tao. Sure na? Okay, boy. Ay, last parang kami website. Last. Samari na na. Wala na sa Mari. Ha? Dito kay pamay ta kay bawon. Pabaron. Bugo pag tanan og ni hawa mo ka nakita. Kasi sa amin sa affirmative side na sa muna na. Ilang ka minutes na bilhin? You're Parang Bukan na ko rin. Duwara ko ito ka barong. Duwara ka barong. Meron kami ka barong. Kamuhay ka na parang clicks. Kaya wala ni pangutang. Tapusan yung parang Okay. Kaya na mga kaisunan. Maghilom ta. Ang salamat sa moderator ug at kumakatbang sa Seventh Adventist Church si Badi Sais Kalungtilong si Bad Felix Tigre. Kunya gi-highlight man lang sa moderator nga di na matubag na lang ganina nga way tubag. Di si Kristo nagtubag sa Seventh Adventist. Pero sila nagtubag ganina nga karon sa tubagigan ganina sa pamiro ng barog hangtod karon after na nag-second barog sa negatibo. Wa gyud na mabarog ang affirmatibo. Di gyud mo pabarog nga ang Iglesia Adventista ng Sétimo Dia tinungkol ni Kristo sumala sa bibling referensya. Mo ni ako makamaturan nga naabtan karon sa tong dialog. Alit ka na be-denied kay gi-emphasis sa moderator nga hindi gilagin na matubag kay mismo si Felix Tigre ang kamasagyan na ganina gisugdan mo kong Brad Felix ang butog pareho ba sila kunauna ni Brad Isayas nga wala Kristohan doon mga Katoliko wala man illegal ni Brad Kilong-Kilong siguro mahalog sa mas skandalize silang duha pero actually kanilang marugalan kung ipakita nila sa General Conference dahil hindi na watod kay this is scandalizing the Seventh Adventist. Why? Because the Seventh Adventist Church believe na usagid ka magtukod silang simbahan is alien goldway. Sa magkilong-kilong iyatong diskutan nga gisugo gito na silang goldway. Una kumutan sa anak, ako sa to'y highlight gamay katong gipangutan na sa kong amigo si Brad Galoy. Na Brad, kanang imong libro gibasihan nga niingon ka, we have that name was given by God to us. Kaya nangangalan sa Seventh Adventist, gihatag sa Diyos kanamo. Gipangutan na Brad Galoy, kung unsang referensya, spirit of prophecy, self-serving evidence sila iling God. Mga nagkakulang ko. Di mo pa na yung libro nga may ingon sa nagsatababa. Kaya Katoliko, gihatag ko na sa Diyos na mo. Hello, what is the name? Pastor policy of non-servitor, policy, that is policy and argumentation do it. It does not follow. Nga mo angkon ko, pagyatagan kong ngalas Ginoo, bisan wala'y klaro, mo na may tinuod, it does not follow. Wala'y dati sa policy, sa ito pa ng pakyas ka sa mga pabarog niya na. So ito nagdihan Brad Galoy, lipay ka sa Brad Galoy nga, na nagdirahan kitong puntuha. Balik na sa atong tema. Imbis nga ilang ipamarog, nagisgot naman inuwag lain ng mga tema. Gani, attacking other religious denominations na nagdala ka ng Diyos, ang mga tao, hindi lang ngalan sa Diyos, sa pasipala. Hilab ka, Iglesia ni Cristo, Iglesia sa Diyos, apil na pong Katoliko. Uy, nagdala ni kong you are facing the Roman Catholic Church, so we have to be respectful with other religions. Kaya, huwag ito i-chasa kung mga reliyon niya magkatiyo, kung nila mo sa tema. O, nila mo sa Lidimita, dire. Ano face na Katoliko, kay Katoliko may nagkakatubang nimo. And you face the evidence that their church is founded by Mrs. White, which you have to prove na sinugo sa Diyos kayo mo naman ang imong diyan ko ng spirit of prophecy. The other Seventh Adventist is nagtukod, William Miller and virtual founder Ellen Goldway, USA. 1844, referensya, Growing Year Encyclopedia, Volume 1, page 35, and another volume, Volume 9, page 44. William Miller, kaya una, ginagtukod
Adventist ka! O, kanawa? Kaya ka lang Seventh Adventist, ito kung nilang jiway. Imo nito ng gangkon, yung usa ka nagtukod. Dadagan yung tigsugit ko, 1 Corinto 3:11, o niya, Roma 15:20. Gusto ba na? Pero ang itukod ha, katulatukod lang dahil. Wa maliwa yung basa. Dili ka na magtukod ng bago, nga may nilabot sa lahat. Ay, tukod ng bago sa iyo na, may kalabutan sa lahat. Kaya, ang una, Kristohanan, Katoliko, yan ko nila. Kanya nagpahuling domingo, alang ila kay, dili naman Katoliko. Sabi na Adventist naman, pahulay naman balik sa banyo. Para sa niyo, dili mo, siya. Nagitukod si Ginoo. Ano na pag-test ka, kilong-kilong, sa kilong, nagkatawa na ko, naglalipay, hindi ka na nakalas ka matawa. Kumalik ka sa gano'n ng Katoliko. Felix Sigri, Katoliko, Katoliko naman eh. Para ba kilong-kilong? You have to face the truth. That your church is founded by Ellen G. White. And I would like to highlight in this debate that Ellen G. White really na sinuko sa Diyos and Bahan sa kilong-kilong. Why? Because of the reason I'm stated earlier na kana, bumala sa bagat na palagda ni Mr. William Miller. Ang puluhan, pagkakong manalagda, Matthew 24:14, ng teksoy, nasitas. Kaya William Miller, mamatod ang mga bakakon. Yang alak, ilig-ilig. Matinuuday, ang makatang, makapagawas pagtinood. Uluhan, 2:20, ang makat, digit kapagawas sa tinood. Ang tinood, digit kapagawas sa bagat. Ay bagat na, ang William Miller, ang alak, kapagawas, bagat sa. Wala na pakyas na kilong-kilong. I pity you, Southern Adventists, in this debate because you have not proven anything from start to finish. Nibalog ito, na pag-cross ini, hapon sa kababalog, hatod na lang silang last affirmative summary stand. Page 106, sa to si Bagnabi, matanong kagon. Prophets of the Apocalypse, David Coyce and other American insights, this is a subtle difference because this is a combination of many authors and editors, Kenneth Samples, Erwin De Castro, Richard Alanes, and Robert Hall, which are non-Catholics, hindi Katoliko, pahila 1:4-1:5. Miller had always been somewhat vague about the exact date of Christ's second advent, simply saying that it would occur around the year 1843. But on January 1, 1843, stated, I am convinced that somewhere between March 21st, 1843 and March 21st, 1844, according to the Jewish Wall of Baptism time, Christ will come. Yea, March 21 came and went, and nothing happened! Kaya natawag, kaya makakapalag na, wala tinukod. Kasi ka bagakon, magtibay di ko tugat mga size, bagakon malalaga, mabot. Yabot mo yun, malay, ilan, yabot, nasunod, ilan, kaya matauban. The great disappointment. The Millerites experienced stark disappointment with their leaders 1 year time. People passed without seeing the coming of the Lord. Ingon si William Miller, I confess my error. I acknowledge mine. Disappointment. Conveyed by the Justin Miller in May 1844. Napagkas na ngayon ko si William Miller. Nasayot siya. I commit an error. Sabagkat siya. Sabagkat sa naman nalagnak. Pero kayo, nag-iusap sa nila. The movement was given a much needed shift in the hour and summers now. A committed Millerite claim to found explanation for Miller's miscalculation. Ginipir pa gini sa Moscow. According to Snow, Jewish chronology indicated that Christ will return in the fall of 1844 rather than the spring of 1843 as Miller had indicated. According to the Jewish computation of time, Snow explained, Christ will return again on the 10th day of the 7th month or October 22. Millerite expectations were raised well again as people prepare for the new date, got the 7th-month message, and the new date day, October 23, 2024. Dito! Oo, may kabuhay! And then what happened in page 108? France primarily, even with the collapse of Millerite beliefs and movements, a young disciple named Ellen Gold Harmon, who after marrying James White, gained recognition as Ellen G. White. Under her leadership arose a group of individuals from whom the best leaders would one day emerge as Seventh Adventists. Kini si Ellen Gold Harmon, babae, nagtukod sa Seventh Adventists, na-emerge, bunga sa pagkakapalagda, si William Miller, napagkas sa Adventist, napagkas sa balikitan, sa tutor, manikini sila, marahanap na sa mga pagkakong manalagda.
milabot na, hindi ka ilan ito, kauban na rin nyo. Malagay ka sa mga nagmalag na! Huwag na isunod! Kawas ka mo! Kawan! Pero hindi ka lumapis sa kalaglagan! Huwag sa lapos! Sa silap! Kamalabot sa Diyos! Gawas mo na sa sinagagantes! Holo magawas ka sa ligaw! Pamilyar! Bukka, disunod ng atos-lis! Asa mo ka masun? Iglesia sa Babilon na napinili! 1.513 Santo na San Pedro! Ipatukunan sa iglesia! Matuloy ka sa dito! Ikaw dito ba ito? Magsibawa din ba ito? Pagkatukunan ka mga iglesia! Disangaling ka nga sa adas sa makabuntog nini. Walang inyo ay klaro? Aram mo klaro yun. Lumagin mo buntog sa adas at padayon yun. Pagpamutan mo naman pimer, tubig na nila. Di ka liitin 43. Hanto sa apostolis. Makatudlo ka mo? Dalipit sa adlaw. Nga, ang Seventh Adventist Church nag-exist. Huwag ito nga, kung daw maging matudlo. Pero dili mo buntog sa adas. Matudlo agad. O sa may makatudlo. Iglesia Katolik ka naman. Asunto mo kasi, klaro kayo. July, August. We cannot deny the claim of the Roman Catholic Apologists that only the Roman Catholic Church could trace its origin back to the time of the apostles. When they knocked out by the foot, standing lang out, kusabag simple. Pero di pa ka pa. Walang luway kayo. To face this debate is futile. Huwag kapslan na lang nilang pagbalog. Huwag kayo magpabalog nining tima, huwag kayo matawag. Wala. Kung akong ibalik kanina, hindi sa SJ ang nagtutok, kinsa man, si Ellen Goldwhite. With a failure na sa kanaliment tumatira sa 1944, may Mrs. Ellen G. White, huwag isupag ni kalong-kalong, in association with others, founder ng last Seventh Adventist Church, i-adopted kami yung Seventh Adventist in 1860 and 1863. Si Ellen Goldwhite piniganap ng mga huwag hatag sa Diyos kasi siya rin nagtukod lang si Ellen Goldwhite. Ang babae, hatagan magkatungod sa pagtukod ng iglesia. Basa. Mamali kabalo taon. Kabalo na kundi sila sa ulas. Todo nga tumutong nga kabalo ko nga maigong kisa ni Tiksola. Ay, lagi ni Tiksola. Asa Tiksola. Katagaw na ni Tiksola sa ulas sa Freedom Park. Masahan na to. Ulong Korinto 14, 24-25. Wala ba katungod ang babae? Magtukod ang simbahan. Basa. Ang Diyos, sila Diyos kasama kundi sa pagigayat. Yung sa mga iglesia sa mga balaan. Mga santa iglesia. Ang mga babae kahiluma sa mga iglesia. Kaya wala itong kanina na sulti. At ang napasagok sila sa balas.
resulta naman. Sa ilang po, lahi po, ang ilang Kristo niya ay dili din matun ni Diyos kay anghel. Si Miguel ang anghel. Kaya sa Biblia, kay tinukod ng babae na nagtublog sa'yo. Executive President, versikulo 1 katos 10, mga babae na pupitisya, mga